May tungod sa krimen nga magkatudlo sa usa ka tawo sama sa krimen nga ay naay namatay tungod sa usa ka pagpasagad sa usa ka tawo nga sa pagserbisyo sama sa pagkaon nga tungod nila sa ilang mga baligya namatay ang tawo. Unya magatudlo o gitudlo ang mga nakaingon. Unya sila nagpasiatab nga sila gipakulawan, unya kitay sila na-upload. Ang otoridad otomatiko nga modakop nila tungod kay naay nakalas nga kinabuhi sa ilaha nga mga pagserbisyo o basin ang ilahang pag serbisyo ilang gisagulan og tinunto, pero natural na ay matay tinunto gyud ang gibuhat. So obligado ang otoridad nga mosikop, modakop, mohimo og file kaso kung naay gitudlo nga mga suspetsado nga ang nitudlo mga kabanay sa nabiktima sa maong nga ilahang mga pagkaon. So moingon sila nga gipakulawan sila, natural mawulawan gyud sila kay naa may evidences. Kung naay evidences sama sa mga uploads nga gitudlo sila nga sila ang causes sa kamatayon sa usa ka biktima sa kamatayon tungod sa pagserbisyo sa mga sa pagkaon, maulawan gyud sila tungod kay natural ang krimen gyud man gyud kay na may nakalas nga kinabuhi. Dili man gyud mahitabo nga dili ka maulawan sa imong pagserbisyo nga tinunto kung ang pagserbisyo mo tinarong, pero kung binuang naay namatay natural mabilanggo gyud ka. Pero kung molibilo ka, ang buot pasabutan na anya naay evidences nga namatay tungod sa ilang pagserbisyo, gitudlo sila sa ilang pagserbisyo na namatay, ang buot pasabutan na nag-conspiracy ang nihatag og papeles nila sa krimen nga ang ebidensya klaro, tin-aw nga makita sama sa video nga tungod sa ilahang pagbaya namatay ang tao. So conspiracy buot pasabot sila og ang nihatag papeles nila pwede nga lakwon tungod sa krimen, ang pagkamatay sa nabiktima sa ilahang pagserbisyo og ang nihatag isip sila protektor nihatag sa ilang papeles nga sa paglibilo protektor sa kriminal nga mga tao. Mo na ang buot pasabot conspiracy lang.